Have a blessed day, my friend! Usa ba ka sa nag-reels nga wala pa naka-monetize? Sama na ako? Well, nothing to worry about that. God is good, dili mag-all. Na yung mga prohibited formats nga bawal i-upload sa Reels. First is the static videos. Kining image na to nga atong gibutangan og effects or stickers. Di siya pwede. Next is the static image pools. Kining image na to kanang butang na to question mark aron mainganyo ang mga viewers ug mudagan ang atong mga engagement, so dili na siya pwede. Next is the slideshows of images, kining atong mga photos nga gisumpay-sumpay aron mahimong video, di siya pwede. Next is the looping videos, kining short video na tong atong gibalik-balik og play, di siya pwede. Next is the text montages, kining image na to nga atong gibutangan og text or quotes nga din gibutangan nato kanang din gibutangan nato og soundtrack music, di siya pwede. And last is the embedded ads, kining video nga naay manual nya atong gihimong ads, di siya pwede. Bawal sad ang mag-post og video from other format like TikTok. So, kung unsa nga atong video, mauna na siya as is na siya og dili nato butangan og soundtrack music kay dili ganahan si Meta ana. Ang AI algorithm ni Meta is bright kuno kaayo. So, di na nata magpataka. God bless.